Wait, talaga. Oh! shit! Oh, shit! Hey! Tana, di ko makitaan. Ano ito bisitas man ng... Di ako tinatulog. Pasig na hubog na. Wow, grabe mga pichay dito. Dagko na ngayo. Napagay ka munggay. Grabe. Grabe kayo. Napagay sibuyas. Pagkadapis din kayo dito sa lugar nila manang. Oy. Kabalo naman siguro ka no, nganong nakakadiri Loh. Wow. Kulang pug mga trabahante ang imong buhaton diri mag-manage ra ka ani mga tao diri, tas manilhik sa palibot. Gang, sure ka? Namaligya ta kag gi-applyag trabaho. Ay, ma'am, kabalo mo ko sang gisudlan. Okay lang sa nina, gang. Mga boys ra ba imong mga kauban diri? Ay, ma'am, ay kabala ka, magamping ra ko promise. Nabalak pa naman dito ko sa inyong ba? But anyway, I'm busy kaayo. I need to go. Kaya bahala na ka dili ha. Bye. Kaya naman ka ha. Okay, rin kayo, ma'am, may problema. O sige, bye. Loh. Uy. Asa ba sa kaong sagot diri ba? Dili naman to gibutang. Grabe gini mga bisita ni manang ba. Di basta-basta ba. Grabe kayo. Loh. Nas Richard. Uy, unsa man si Blissy dihang bag-o pag nagiibtag sagbot? Pero daghan, sige ko siligon ron ba? Marag ubay-ubay, jadi nga trabaho. Unsa ka da, Bliss? Ibot raw sagbot, Chard. Anong sagbot diha? Ay, daghan kayo. Uy, daghan kayo. Como un carrusel así es la vida, todo lo que tenía se va. Lagi, daghan kayo no, piti kayang sagbot ba? Pagong kong ibot eh. Sige, madali. Tabangin ko, Chard. Kay wow kayang pitsay, Chard, oh. Yo gano, yo pierdo, no tengo consuelo, grito al cielo, mira. Grabe, jud ka wow, Chard. Tabangin ko, daghan kayang sagbot. Madaot ang pitsay ba? Wala naman yung sila kuya, oy. Antod ka rin, wala pa ko taga-egg lollipop. Hala. Ano yung kukukunto man na sila diha? Nagunsa dahil na din niya. Ibot, raman may sagbot. Hala! Sabot! Lagi tumatingog. Diri rata, mag-ibot rata sagbot diri. Tabangin mi. Ayo, sige kang hilabot dira. Sumbukan mo man nang do. Manyak ka ayo mo. Ayun lang isumbong, palitan tagag lollipop. Ayaw sa baha, mudungag man kong daghan nga lollipop ni mo. Mali sa ta, kaya mali ka makakandun. Bantay ka ha. Wow, kong pitsay. Wow, Chard. Wow, kong pitsay. Bakit ka? Sa man ni mga amigas, ay patakar ang magpamaa. Bliss, nawa Bliss, piti kay Bliss oh. Awal ni Chard, piti kay pitsay, Chard. Bad kayo mo ha? Ayaw na sige reklamo manghut. Tanawa ang pitsay oh. Wow kayo. Como el agua caliente tocando la nieve, el agua se mueve, se... Sapa mo ba masaktan ta? Leslie! Charge! Leslie! Yung mga bataan hindi man kabalo mo tabang. Nag-upsa mo ng mga bataan ni nga. Ay sus, bantogra. Manya ka ayaw mo ha? Oh no! Mga manya kayo mo ha? Mga manyak dili! Balik! Mga manyak? Ay, pastilan mga bata ka!